gawas, sa mga pamilya nga nagbiyahan sa uban. Lord, salamat sa mga grasya o panalangin nga imong gihatag sa matag adlaw Mura kong doktor kanila ito sa kulisan mo na kung kuhan kartista. sila padayon nga nagdadoy uban sa pagsalig ug pagdayeg kanimo. Lord, sa amo kami nga imo siya hatagan ug daghan kang mga katuigan sa iyang kinabuhi uban ang iyang pamilya ang mga mas kinabuhi nga malayo sa katalagman o hatagan mo sila sa mga grasya nga ilang kinahanglan sa matag adlaw. Lord, nangamuyo usab kami na kami tanan karon nga nagkatigom nga imo kami diyan ug ubanan mo kami sa among panaw paingon diha kanimo nga unta kami mahimo kami mga asin o suga sa among katilingban. Lord, panalangin niyo kami kanunay o kami o inyo nangamuyo kami nga imo palambuon kaning timasay ano mo padayon kami sa paghatag og serbisyo ngadto sa among mga kaigsuonan. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw busa pinitanan among pangamuyo kinamatan pinaagi sa imong buto nga na Kristo ang mga Ginoo uban usab sa pangamahan sa mga mayaon ng Virgin Maria o sa gabay sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy